Nay. Nay, berita, irog. Pamira, lupa. Okay. Abol? Tawin? Tawin. Kane? Lingot na, oy. Manora din na nag-build up. Uy. Mumod mo. Ipaipiti gamay ko mama kay mo slide mo sa magugatan. Basta mo slide na mapiya nga mong bangko basta sobra 50 kilos. Huyang kayo. Hilltop. Kita sih. Tapi je, Oh, sa sedang kang tulog. okay. Okay. Kung saan masaya. Hey, hello guys. Hello guys, welcome sa kuang ayan, nababay na si Ma'am. Hello guys, welcome sa kuang channel, welcome. May ligong kay traditional Filipino hilot. First time nimo ning nakita nga video. Tawag yun, paminawa para si Moni. May buntag, Ma'am. Kumusta man? Sulti lang nga, kutob si mo makaya, istorya. Pila edad ni mo? 51. 8. 58. Ako 51. So, pangalan ni mo? Ima. Pilido. Lumukso. Lumukso. Ikunsa ni mo ne? Ha? Anak ni mo? Pila mo di ka bakit mong anak? 5? Asa mo doon? Sa balay. Ha? Sa balay. Kabalo sila. Kaalis ka. Lingkod. Bari kusong ka na, dugay pa biyan eh, mga 4 oras na eh. Lingkod, dugay ni mo man. Ha? Tanda ko dyan ako pat ka-oras. Tulohon lang na to, tulohon lang. Mga pasmo, gitara na na ikip. Sige. Unsay mong gibati ron, si Ma'am, mga nagsugod ni sa ng ani Ma'am, 2017. 2000. Ay, ka nang Kakanandil, kasi yung pag-istorya. 16. 2016 pa, ang tudkaron, 8 years. Mga 8 ka tuig. Di na, umana na, medyo ang istorya ni mo, lahi na. Kung saan nagikan sa paggawa sa ospital? Sa house. Di kay, di ba 4 times to kula mong itong plus niyang pagka-stroke ko mong siya nabantay nuwa na ana iyang kuan ba. Pero okay man siya pakatong 3 times niyang Istorya pa. Oo, madagal magyunta na. Pag ikaw pat, Dito siya na nga na dyan nga mukhaon kag pasayan alimango. Oo, gusto kaya mo ilak na di pa ka ng baboy. Undangan na. Dili mo maayo na. Alami siya ha. Sa mga mukhaon ng pasayan alimango. Huwag mo ko ni mo dati. Ano bitaw? Sigarilyo, inom, pasayan, alimango, mo ni top 4 ng video. Matirang matibay dito di ana ha. Di ba ka manigarilyo? Di ka mainom. Mo inom pod. Carlo Rosser ang ninyo. Carlo Rossi. Alam mo yung ano? Si Ma'am, 58 years old. So, ikaupat niya nga stroke. No? First, second, third, okay pa. Nakaistorya, nakalakaw. Karon pag ikaupat na, yung medyo na umanin na yun si Ma'am. So, ayan lang. So, 8 years na si Ma'am na umanin. Yung nakalakaw man, pero unitan lang. Medyo tagilid yun. So, si Ma'am taga
General Santos City, Kalumpang. Kalumpang. Barangay Kalumpang. So ayan guys, shout out po sa mga taga General Santos City, Barangay Kalumpang. So daghan na nakani dire Kalumpang, Uhaw, Lagaw, Wis. Ano dire? So God bless po sa inyo ha. No, nakana gabi ako sa Jinsan sa kuan lang sa Uhaw. Karte inita. Ako tagandiya sa Kalumpang. Init yan Uhaw no? Pero dinit kaya, suspended dyan ang klase. Mo ba? Kahit naman sa kainit. Sige lang tag-inog Pepsi. No? So yun guys, nasa Ma'am Dre, tabangan na to, kamamayo yung ginapamato sa klasen, siyempre naman na sa patampo sa Ginoo, o tanan nga, kung doon sa kuha Dre, manikamot manikamot kung mamamayo mo katulad sa mahingo, kayo dyan sa ginapamato sa klasen. Kung siyempre sa karoon lang nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel, Eric Hilot, and please follow my Facebook page, Eric Hilot ang tradisyonal. Eric Hilot ang traditional muna ko Facebook page guys. Magsugod ako Hilot. Shout out and God bless po sa lahat po ng mga OFW. Taga Digo City ko guys. Ha? Aron na wait. Ngayon ang alambra. Makamot na straight man. Naglay ko sa imbra mo. Ang alam niya na mo. Nga pandon imong paminaw. Nalay. Nag-report. Yung ikan na yan ginabati ko na daw. Ano dire? Hindi mao hindi kay sa katarong lakaw. Sige. Ano ka mas ko ha? Okay na ka na? Okay na? Oh, sakit lang pag sakit ha. Para to redusan. Sakit lang, may sakit ma'am ha. Para ito lang hinay-hinayang gamay. Ay lang yung pangutot, plus 100 big mangutot. Maganda nga maganda mo. Na. Ano, Facebook pa. Ah. Oh. Wala ko kong gingon. Daw, tanong ako kung naman ko gingon. Daw lang. Kansa. Wala, manangutan na naman kung pila, baligya siyang buhok. Ano ma'am ha? Manangutan na naman kung pila, ang baligya. Madali lang mo niya natawag ma. Nangutan na ra daw siya pila-pilig siya sa buhok. Dali, napatawag daw ang buhok. Ito? Ano ba to? Sige, tinong pangalan. Emma, no? Ano tinawag? Oo.
May gamay mo. Copyright. Relax lang, relax ha.